Sige gang, utong lang gang. Sus, Ginoo ko. Paploy, ikaw na bahala sa bata ha? Oh, lagi, saligi ko. Panaguti ko ba? Dili lagi na ko na anak. Basing nakalimot ka, katong nahitabo sa ato Sige na din siya ba? Anakin ako ba? Dili lagi ko mangko na anak. Panaguti ko ba? Pagdarong nila ba si panuhot ra na? Kinsa naman pud ni. Nganong na naman po'y buntis dire. Panaguti ko, babe ba? Sige, og dili ko nimo panagutan, mapatay juga sa akong papa. Ayaw kung nakabuntis ang kuning bayutan eh. Tatay Doy. Asa na mo tumayuta to, nag-igat-igat na pud to. Og dili ko nimo panagutan, mapatay juga sa akong papa. Tatay Doy? Sus, kagwapa ba yung tas babae oh. Walang dipatol man si anong nawa. Nah, patay. Nanay sa kabayot oh. Tatay Doy! Ya. Naunsa man imong nang murag hadlok man kay ka? Nakasalagi buhat? Ya, nakabuntis kuya ba? Yaman, uy. Da mo na ko yung musimo ha. Bayit manunta ka para mo hilabot ka babae. Ya, waman ni natuyo ya. Igat na mangugay na siya good. Dili good ya. Ikaw magandang hilabot. Gang, kagwapa-gwapa ni mo gaw ni patol kag oranggutan. Ang kuya, uy. Grabe naman kayo. Ya, bis kang ingana siya naong ya. Lawag mangyapon ako na siya. Kaluon ni bayhana ni oy. Pero Tatay Doy, dawatang bata kay para nanak ko'y pamangkin. Just call me tita. Turang bayot oh. Nagdinilas na pud. Feel good niya nga babae siya. Dili! Kaya ay ba ni mo? Tatay Doy, ayaw pagpasakit og babae. Hunano na babae pug ko. Dili lagi ko! Layas! Sa untaman, wala nagyuta. Sakita sa kuntiyan, uy. Hala, wala, nagbati na. Hala. Tatay Doy, tabangin mong asawa! Oh, gina ka, babe! Murag mga anak na ko, babe. Hoy, Sarge! Tabang dari Sarge! Ako, babe! Tawa niya! Hoy, Tatay Doy! Pangitan ang ambulansya dito! Relax lang! Pangitan mo lang sa dito! Naunsa lang ka! Dam, relax lang, Dam. Kabalo ko magmahay ka ni gawas anak. Ayaw na maging hanap, Paploy! Luhay kayong bata ba? Hilom dia, Sarge. Saksi bayagi ko unsa ka pangit ninyong pamilya. Paploy! Pagkuglampin ka! Ha? Lampin? Naunsa manigan, nag-una man ang lubot. Sarge! Pag-deliver! Sarge! Sarang lampin, Sarge! Sarang lampin, Sarge! Putang ina ning naungan ni. Di man lampin kailangan na ni. Sako man. Ngano sako man? Ilapay na nagsapa na. Sapa na ko diha? Kakyot ani o? Sus, Ginoo ko. Kumusta man akong anak? Imong anak, Dam. Pangitan na naglayan anak. Ngano di ay? Noon sa di akong anak. Dam, hikot na lay kulang. Mura na yung kabaw. Pwede ko mutanaw. Mutanaw na, Sarge. Sure ka? Ali! Hinahinay lang. Makita rin kasi mong anak. Tanaway mong anak. Mo na akong anak. Relax lang. Dili na kagang, taragang. Tanawa na, kuyapan na. Paploy, ikaw na bahala sa bata ha? Oh, lagi, saligi ko. Pangit! Tingnan, di ko ni mong pangit, ha? May nang karon, hiposto na ka. Aron di mo managhan ba? Yati, kaiglas ba ning bataan eh? Lah, yati. Wapay dukad lang, tindog na. Ayaw, bebe. Oh, bebe! Ayaw, bebe! So what's up guys, kabalo ba mo nga pwede mo mga kwarta sa pagdudula o games lang narak sa inyong balay. So mo ni siya ang Lucky Lion. So takata mo link ka na sa comment section and download kini. Click ang register kung wala pa kay account, butan na account number, password, captcha o referral ID. Pag nanaka sa games na kay free coins na pwede niyo may dula diha sa kasing games makita diha.
na Dragon Tiger, Color Game, o Toss Coin. Ang pinagpapadulaon guys ang Color Game. Pili-pili lang ang color diha, and kung tama yung napili ang color, is pwede na ka mo daw. And kung gusto ka mo cash in through GCash or PayMaya, i-click lang ng plus sa taas. May 100, 200, up to 30,000. And then kung daw ka na ka, i-click lang ang withdraw sa baba. Minimum 300 up to 20,000. So doon na mo og Lucky Lion.